Hello mga kakyat. For today's video mga kakyat, mangita mig balik og ubi ni Kajin. Kaya wa man may kakuha atong niaging video na mo ubi karon mangita mig ubi dre. Among panikamutan mga kakyat nga makakuha na mig ubi. Bahala gagmay mga kakyat ha, basta makakuha lang mig ubi. Amo ipakita ninyo nga nay ubi. Nay ubi kare. Nay ubi. Amo ning subayon dre dapita, nay ubi dre dapita. Ya, amo ipakita ninyo mga kakyat nga ang makuha na mga ubi karon, amo ipakita nyo. Bahala gagmay mga kakyat ha. Bahala gagmay basta makakuha mig ubi. Bahala gagmay di Kajin. Oh, bahala makaon ra man na. Sige mga kakyat, kuyog ta mga kakyat. Ato mangitaon dre. Nay ubi dre. Nay ubi, nay mga ubi dre. Atong arion. Og naaba tay makuha ngonot. Agay. Dara mga kakyat ay. Mga kakyat, nakakita na mig punuan sa ubi dre mga kakyat. Dara. Dara dre mga kakyat. Amo ning testingan mga kakyat, og nabi unod mga kakyat. Ato testingan, og naba ni unod. Nahiligid nas nilas ni Kajin. Pag hinay ba kay katol ginabiha kay pagkuan be. Be. Ni mga kakyat, amo na ning kanon tan-aw ni mo dre kuan, nabay. Agay iskut. Kadangog sa ni mga kakyat ay. Tarang punuan ba? Tarang punuan dito mga kakyat ay. Okay. Pero wala bunga. Tara mo. Gibe. Ano be? Pasaman pa. Ito. Timoy. Timoy? Timoy karon. Oh, ay, madak-dak. Di paginay. Dangog kidre mga kakyat ay. Dangog kidre mga kakyat. Gibe. Kadangog. Nanay daghang mga punuan sa ubi dre mga kakyat, kato ni agi, wa man may katag punuan to sa ubi karon nanay daghang punuan sa ubi dre. Tara be. Tara dito. Hindi ko mga kat. Sundo na tos ni Kajin mga kakyat. Tara. Ayun na lang. Lambod na siya sa ubi. Tara to. Tara rin mga kakyat. Tara be. Tara mga kakyat. Tara punuan rin mga kakyat. Ako ipakita niya mga kakyat ha. Darang kuan sa ubi. Dara. Mana yang kuan sa ubi? Dara wala na kay dahon kay murag guwang ng ubi ha. Dara punuan ay. Dara punuan mga kakyat ay. Be dali be. Nasakay ko palwana. Maligid ko. Adlock siya maligid na kakyat. Ingnas labi. Dara mga kakyat ay. Atong hawanan. Bati pag namin ni Kajin ng ubi ang yan. Na makuha mga kakat. Lamjud. Masa pagkuha ni na mo. Hantod may kabi. Hapit ang kuha mga kakyat. Hapit na jud. Sige. Wala nang hingo. Hingo na, walang ngipon ni Kajin, nga hingo. Walang ngipon ni Kajin mga kakyat, nga hingo. Darang ubi ay. Naradado. Nakaut na. Uyog na mga kakyat. Sige, badali. Kay kanon na to. Bali luto-luto. Ilaon. Kanon ka na mga kakyat, bali luto-luto. Kamuti. Kamuti dahil na. Wala. Kuling ka be. Wala? Tarungan ang video lang sa. Na.
Dara mga kakya si Dada nag-count na. Na, di lang makuha. Unod na. Darang ubi. Si Dada, ubi sana Dada ha. Ang naong murag ubi. Lingaw ka ni mga kakya. Wala kang nagpesito? Pasita. Pasito, Dada. Pasita. Koton na nga kakya. Darang ubi mga ay ang unod. Ay ang unod. Sorry Jud, naigo. Darang mga kita. Darang unod mga kita. Pahag na po. Sara, kani unog ni. Da? Sige. Ojo. Ako katon. Ojo. Nga. Wahay. Wahoy. Gahiya ubiha mga kiat. Sam ni ubi ni bato. Say tanang ubi bato. Ube. Oh. Happy tam ko mga kiat. Gamay lang ko. Andiyan ni Kajin hanggat langit ngitag uwan. Nama orang ni. Ana gimaw na mga kiat. Dudi. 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 Tarungan. Bibitangi. Dudi. Ang ubi katanaw ni ubi lagot kayo. Ito pala. Lagot lis ni Kajin sa ubi mga kaya. Gauyog-uyog na sayaw lang di pa mibot. Igo ra magyango-yango, parang ngipon niya ba? Igo ra magyango-yango, di maibot. Igo ra mahingo. Dudi. Okay. Ibtak na. Ibta ba? Dudi. Ala, tuwad yun. Kasi panganak, Dodi. Mga kiat na si Dada nang-count na sa ubi para Amo na ning lutuon kauton. na mo. Na, lami ka ng ubi mga Wala kiat. ka gani makakuha, mahisgot ang luto. Oh, iskutong luto kanon yuta. Amo na ning kauton mga kiat. Tanaw na tog nabay unod mga kiat. Oh, masin walay unod manita sa ta. Sa lain. Naigo na kung unod mga kiat na. Na. Kita gani. Ay, kay padungol mayo. Na. Abi, batian na pagka-video abi. Di ka na makita tong nawag apil. Iya na eh. Makiat na nag-ibot na ni Kajin. Ay, naputol la. Ingnan pa sa makiat ay. Na. Dara makiat ay. Na, mo na imong kong ubi makiat. Na, napusa. Butang ari me. Dako kayo. Dara makiat ay. Mo na imong kong ubi makiat. Gikugos na ni Kajin, magkugos iro. Sam na bi ubi. Iro na. Ara. Mga kiat, kuha na yung ubi. Ah, Sara ka mo? pero dako. Dako kayo. Ano? Dako yung ubiha makiat. Ara makiat. Ito. Wala. Ara makiat. Mo na imong kong ubi makiat kini. Amo ni putlon, uban kan kini pangangom ni siya. Laluoy mo kayo. Kanon na ko. Amo ni siya. Kini siya. Unod niya. Ya. O, dada. Nay pong nagkaon ni Kajin. Salamat sa inyong pag-subscribe mga kiat ha. Salamat. Palihog kog share sa among mga video mga kiat. Thank you. God bless. God bless.